Naluwas ang tanang mga pasahero sa nalunod nga MV Siargao Princess sa kagahapon din usa ka giisip nga bayani mao ang off-duty nga Coast Guard kinsa pasahero sab sa maong fastcraft. Atong idalahon na si Seaman First Class sa Ralph Barahan kay bida siya. Siya si Seaman First Class Ralph Barahan sa Philippine Coast Guard. Off-duty man. Atol sa paghitabo sa disgrasya, apan siya ang nahimong superhero sa kauban niya mga pasahero sa MV Siargao Princess. Dihang nalunod ang fastcraft, gisiguro niyang dili magkabuwang ang mga pasahero busa iyang gipanghigot ang mga life vest sa usag-usa. Siya usab ang katapusang miambak sa barko, human na siguro gawa na'y pasahirong nahabilin. Gusto lang ako masig tanan ba? Oo. Bilib na sige dala. Itong kamot kung uban-uban may tanan life trap. Ibangan-bangan mo para dili may magbubuan. Dili unta gusto magpa-interview ang public servant kay para niya igo nang nakatabang siya sa iyang isikatao. Ang bayanihong gihimo ni Barahan giila sa ilang ahensya sa Philippine Coast Guard nga mohatag og pasidungog kaniya. Luwas ang tanang 62 ka mga pasahero ug tripulante sa barko. Pinaagi usab sa cumulative effort sa mga stakeholders nga miresponde. Siyempre, adlok. Ikwabog yung trabaho ba? Kung wala po yung kasamahan natin, si Seaman First Ralph o Barahan, hindi po natin masisiguro ang 100% kaligtasan ng lahat ng pasahero. Samtang gipaniguro sa PCG nga way oil spill nga mahitabo tungod kay 60 litro saman sa diesel ang sulod sa nalunod nga seacraft. Kaubang si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.